Mipanaw na ang veteranong public servant sa Davao City nga si Councilor Bonifacio Militar. Nagpaabot sab sa ilang pahasubo ang mga nakauban niini sa City Council. Ani ang report ni Argil Relator. Anti-smoking ug anti-pyrotechnics ordinances dinhimas na ila ang Davao City ug ang utok sa maong mga ordinansa mao si kanhi Councilor Attorney Bonifacio Militar o mas nailhang si Councilor Boni. Tuig 1988 diyang nahimo siyang konsehal sa syudad ug niadtong June 30 natapos ang iyang hapit tulo ka dekada nga pagsilbi isip public servant. Huwebes sa buntag, mipanaw na si Councilor Boni. Matud sa iyang pamilya, gibubo ni Councilor Boni ang iyang panahon isip usa ka abogado ug public servant. Busa, nagpasalamat sila sa mga higala ug mga taga-suporta ingon man sa medical professionals nga nag-atiman kaniya. Sumala sa pamilya, infection nga dala sa severe pneumonia ang gikamatyan niini. Gihinumdum sab si Councilor Boni sa iyang mga kauban sa konseho. Kanang very generous na councilor, hardworking, kanang he really sees to it na ang iyang mga trabaho, especially in the committees, are done on time. Kanang very understanding si sir. Once when I was still a stenographer, kanang di pa bitaw na ako mahuman ang transcript. Dali ra pud siya istoryahon, makasabot gyud na si sir. I would consider him as a pro-employee na supervisor. Mi parayag sab sa iyang pahasubo si Councilor Pilar Braga nga maoy pinakadugay nga nakauban niini sa konseho nga nahimo na sab niini nga usa ka higala. All I can say is that Councilor Bonifacio Militar is one of our outstanding legislators of Davao City. Manggiitan gid siya na konsehal. So we always look up to him when we need to know some matters of legal matters. He was brilliant, legally. Mapasalamaton sab si Vice Mayor Melchor Kitain Jr. nga sulod sa iyang duha ka termino isip konsehal kaniadto. Si Councilor Boni ang iyang dangpanan ug advisor na sab sa mga kalihukan sa konseho. I always ask him, sir, ano mong gawin ko, sir? Tama ba itong ginawa ko? Before I sign documents, I ask him, sir, okay ba ito? Is something wrong with this? And especially when I became a floor leader, I was still a new councilor and became a floor leader. I do not really know what to do. So I'm glad na he was there and he was very helpful and accommodating to me. He would tell me, ganito gawin mo. Sir Boni, salamat. Thank you for all the good things you have taught me, for all the experiences. I have learned a lot from you. Andam sab ang SP Session Hall sa SP Building. Ugaling magdesisyon ang pamilya nga didto ihaya ang kanhi konsehal alang sa public viewing. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.